Gahapon Grabe, gamaya. Alam mo naman, kagahapon ba, ay. kirala, kagahapon ba, ang bag ni Dudong Pawis kay sudlanan sa mong bulad, karon ang iyang balunan kay gamay kaayo. Daang kibay kansawan jud ko. Samot na siguro makakita ni sa kong kutsara ron. Dudong Pawis, basta ang imong balunan gamay kaayo niya, imong kutsara parating dako ah. Ipagawas tayo mong kutsara Dudong Pawix. Nah, napuno ano man ko kantsawan ni. May pagwa ni sabay sila. Pastilanan dito kayo ba? Ipagawas na imong kutsara Dudong Pawis. Pagawas na ba kay mga na ta? Ay, gulaw-ulaw dira. Tara akong kutsara oh. Matan-awa na ko si mong kutsara, be. Hala, Maria. Berting pagkaparisa dyan siyang balon o siyang kutsara. Pang bibi, man na Dudong Pawix. Mauday maulaw sa mo pagawas. Gane, kay kumagay kayo. Unsa sudan na be? Klaro, ang sudanan na ron. Kung dili itlog, hotdog yun na. Napuno na nung kong kantsawan ni da. Kini mag sa papa ba? Himo mo kunyag bibig, isubraan mo kunyag kapalangga. Sinugba ako ang sudan. Ay, sinugba din na imong sudan Dudong Pawix. Abi na ako hotdog og itlog na. Mukaon dugwa na. Mukhaon ka ni Claire? Pagkuha oh. Salamat. Bibi di kasi mong papa Dudong Pawix. Mga una tanin niyo, oy, gutom na kay ko ba? Panghatag anay mong bulad kirara. Tagaan ni akong atay sa manok. Maria, tagay to na mo sudan bi. Lami kay na ba? Dala clear oh. Di na lang ko mangaya ng bulad kay dire ko mangayot ang kirara. Salamat. Salamat po. Kakaon na kita pero napuno po tag kantsaw. Kini manggod si papa ba? Uma, kung balunan na dako akong gamiton, pero hindi na ako makantsawan. Dudong Pawix, mabusog ka na imong balon nga parte man ang gamaya. Dako ka mong ganin yung bubon nga gipadala ni Mamas ko ah. Gani. Tama naman na tilaok do. Sige, paghimantay, pagdali mo dyan kaon kay nanginom tayo dito tubig, matukaan ganyan karon sige katawa Maria ah. Tagam jud ka. Ako, habit na kumaman ay. Oo, na kayo ba? Manaog na ko rin. Kaya mayon kong tubig. Pagdali na mo dira. Ako po, sir. Manak ko hapit. Last na niya. Ako po, kamay na kayo ko ah. Pagdala na imong Dudong Pawix. Tagamay, imong balunan. Sa bomba tayo manginom ha, kay dami kang tubig ito sa kuan ba, kursyano na bomba. Unaog na ko, oy. Kupon, oy, dito na ko magpaabot sa ubos. Dali na. Maria, lami lagi kayo ito yung sudan. Kisa nagluto ato. Alam mo, ako mama. Lami man kayo muluto. Ako mama og sudan. Si Dudong Pawix ba? Balunan no. Tugay kisir ka magkaon. Gani no, gamay gani kayo niya. Dili pa dito na niya ipagawas. May gani, nakita na ako. Muna ko kaon, gilibak na bukol ninyo ha.